Maayong buntag sa tanan, mga subscribers, viewers, o sharers sa ato ang YouTube channel. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ang atong pagkahisgutan karon mao ang Our Lady of Fatima sa nahitabo kini dito sa Fatima, Portugal. Karong pitsa Mayo 13 mao ang pagnaog ni Mama Mary. Sa Mayo sa 13 ang Berhin Maria nanaog sa langit sa Cuba da area. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ug dinhi nagpakita si Mama Mary sa tulo ka bata nga minaog siya gikan sa langit ug nabigla ang mga bata nga nakakita sila sa usa ka babay nga nagbisti og puti nga hayag pa sa adlaw. Ug dinhi miingon si Mama Mary, ayaw kamo kahadlok. Nangutana si Lucia, diin man ka, asa man ka gikan? Miingon si Mama Mary, gikan ako sa langit. Ug miingon usab si Mama Mary nga pagrosaryo kamo, pagampo sa matag adlaw, o magpakita ako sa unom ka bulan nga consecutive, sunod-sunod, kada 13 sa bulan. O dinha, mi-disappear si Mama Mary. O sa June 13, nagpakita na usab si Mama Mary sa mga kabataan. O dinhi, giingna ni Mama Mary nga sa matag rosaryo, iniguman sa usa ka misteryo, ipuno ang O my Jesus. Forgive us our sins, save us from the fire of hells, and lead all souls into heaven, especially those who need of your most mercy. Og kay buot kini ni Jesus nga pinaagi kanimo ako maila ug ang gugma diha sa kalibutan. Nga gipahayag ni Mama Mary nga magampo sa santos nga rosaryo alang sa mga makasasala ug alang usab sa kalinaw sa tibuok kalibutan, sa tibuok Russia. Ug sa July 13 nagpakita na usab si Mama Mary ug dito gipakitaan niya ang mga bata sa impyerno nga makahadlok kayong tan-awon nga nagtingog ug usa ka lake nga kalayo ug daghang nagsinggit sa kasakit ug mao katong mga tawo nga atuan na sa impyerno. Ug diha miingon nga ihalad ang inyong kaugalingon, magkinahanglan og dakong sakripisyo sa pagampo sa santos nga rosaryo, kay wala gyoy nagampo sa santos nga rosaryo. So iya kining hatag ngadto kang Santa Lucia, ug miingon nga ipaila kini, ipakaylap kini sa tanang katawhan aron maangkon ang kalinaw sa kalibutan. Ug dinhing tumura usab makaayo nga sa ang santos nga rosaryo makaayo alang sa mga makasasala. Ug dito sa sanctuary sa Berhin sa Fatima sa Cuba da area sa Fatima, Portugal. Ug sa August 13, ang nakakita sa pagpakita ni Mama Mary maulang ang mga katawhan kay ang mga bata gipriso ni ining tungura ug gipagawas sa 16. Ug ang mga tao nakakita nga ang adlaw nagtuyok og hayag nga nagkalain-lain ang color, no? Nga adunay yellow nga mura og kanang dili kaayo tungod kay ang mga bata gipriso ni atong tungura ug gipagawas ang bata. Ug sa August 19 nagpakita si Mama Mary ngadto sa mga bata ug iyang gisultian nga sa 13 na usab sa Septembre mupakita siya og dako nga milagro
og adunay milagro. Dinha nagpahibalo siya kang Santa Lucia nga mo pakita siya og dakong milagro aron ang mga tao mutuo. O sa October 13 na usab nakita sa mga bata ang vision sa Holy Family nga si Joseph, si Mary o si Jesus. Ug ang mga tao, daghan kay mga tao nga nakakita 70 to 100 nga nakakita ni ini nga bisan pa sa 10 metros, no? Nakita pa ang panan-awon. So kining tungura nga dinhi nagpakita og dako nga milagro si Mama Mary aron ang mga katawhan mutuo. Ug dinhi na usab tungura nga gipakita ni Mama Mary ang vision sa Holy Family nga naa si Joseph, Jesus, and Mary. Muna mga kaigsunan ko ni Kristo, aduna pa yoy mga secret sa Fatima nga unsa maning secret sa Fatima nga adunay panan-awon nga sa kalagsa mga impyerno nakita na, na-reveal na, ipakita na nila ni Santa Lucia ug ang mga duha niya kaig-agaw. Ug ang mao usab ang sa katapusan sa gubat ug ang hangyo nga ipahinungod gayud kini sa usa ka lugar diha sa Immaculate Conception aron mawala ang kagubot ni atong dapita. O sunod, ang panan-awon nga ang Santo Papa, o bishop, o mga kaparian, o mga religious, o mga lay people nga paga-martyr o paga-kutluan sa kinabuhi. So, si Mama Mary, gihatag sa mga bata ang sikreto. Mao katong impyerno, o ang ikaduha nga gipadayag na mao nga si Santo Papa ni atong Mayo 13 usab gipatyon, no, gi-assassinate siya, pero tungod sa panalipod ni sa Berhen sa Fatima wala maunsa si Santo Papa John Paul II. Si Santo Papa John Paul II usa kini siya ka debutante pag-ayo sa Santos nga Rosario. O duna kitay nakita nga sa panahon nga gi-assassinate siya, gipanalipdan siya ni Mama Mary. Nga anaa gyud si Mama Mary nanalipod. So kini nga panan-awon nahitabo na nga ang pag-assassinate unta kay Santo Papa John Paul II. Ug unsa ang pinakadako nga mensahe sa Fatima nga ang mga maayo wag tangon gayod kakuyaw ug ang atong Holy Father, ang atong Santo Papa magantos pag-ayo. Ug sa katapusan ang akong Immaculate nga kasing-kasing mudasig mudaog ug ang Holy Father gipahinungod ang usa ka lugar ug mabag-o ug ang kalinaw mahitabo sa kalibutan. So saad kani ni Mama Mary. So karon nga pandemya kay klaro kayo nga ayuhon ang mga sakit. Magampo kita sa Santos nga Rosario kay usa kini ka weapon sa pakig-asdang o pakigubat batok sa mga dautan. So dili kita mabalaka ug dili kita maguol bisan pa man tao lang ta, moabot jud ang panahon nga naatay mga kabalaka apan sa giingon na nga magampo kita sa Santos nga Rosario ug atong sangpiton ang God the Father, God the Son ug ang God the Holy Spirit nga mao ang atong magdadasig ug manalipod ang balaang espiritu. So dinhi tungura klaro kayo nga ang kalibutan adunay kalinaw, magrosaryo kita. O giingon ni Mama Mary sa matag Sabado nga mokalawat kita consecutive kay aduna kitay madawat nga mga panalangin.
O sa ubang mga parokya, matag first Saturday of the month, naga Dawn Rosary. O dinhi klaro kaayo nga gipakita diha sa October sa Holy Family nga ang Holy Family ang pamilya nagkinahanglan nga magkahiusa kita sa pagampo sa santos nga rosaryo aron panalipdan ang amahan ug ang asawa ug ang mga anak hangtod na sa atong katilingban. So atong paningkamutan, giingon na ni Mama Mary nga lisod kini buhaton, nagkinahanglan kini dakong sakripisyo ang pagampo sa santos nga rosaryo ug atong pangayoon sa Ginoo. So si Francisco namatay siya anang 1919 kay nag-ingon man si Mama Mary nga kuhaon pagsayo aron dili maapil sa sala. Si Francisco namatay nag-edad og 11 during sa influensya nga pandemic o karon ana ang pandemic. Og si Jacinta usab namatay during sa 1920. Sa 10 anyos ang bata tungod sa komplikasyon sa influensya. Og si Santa Lucia sa 1921 mibiya siya sa Fatima para mo eskwela ug nahimo siyang madre diha sa Our Lady of Mount Carmel. Kay kini ang giingon ni Mama Mary ngadto ni Lucia nga pag-study, pagtuon og pagbasa og pagsulat kay adunay ipasulat si Mama Mary sa mga sikreto diha sa Fatima. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, maningkamot kita. Lisod. Kay ang atong kaaway karon grabe. Ilabi na gyud ang cellphone. Bisan gani sa akong kabahin mokuha nako sa akong rosaryo pero ang akong huna-huna tuwa sa cellphone. So, lisod kaayo nga pag-fight ni ini kung wala ang grasya gikan sa Dios. So atong pangayoon ni Mama Mary karon kay fiesta niya sa Mayo 13, mao'y ang pagnaog gikan sa langit nga lig-unon kita ug tabangan kita nga magampo sa santos nga rosaryo. Og manghinaot ko mga kaigsuonan ko ni Kristo nga maningkamot kita diha sa atong pamilya sa matagtagsa nato ka kinabuhi og diha sa atong tibuok pamilya sa pagampo sa santos nga rosaryo aron pag hunong na ni ining pandemic nga mao ang COVID-19. So, maayong buntag ug daghan kaayong salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.